Bisan ang ako nga panit allergic sa maong dapaw pero wala na nako na huna-hunaa ang importante nga akong matabangan sa paglimpyo tungod kay gusto sa ako asawa nga tamnan diri og kanang squash no or kalabasa. Mao na nga kana nga mga sagbot ako gyud nang hakuton tungod kay dili man na kaya sa akong asawa. Pero kung big boss pa ko sama sa una, ang akong asawa dili man pud na mo surrender. Pero naagihapon siya, mingtabang gihapon siya sa pagtipon sa mga sagbot aron nga kanang igo na lang nako hakuton. Ay nga na kakugihan ang ako nga asawa nga si Basyang mao na nga inyo makita nga nagtinabangay na gid mi para nga ang trabaho dali ra kaayo dili mabugatan. Mao na nga sa mga bana din ha, ayaw ninyo pasagdi ang inyong mga asawa kung unsa ilang buluhaton. Bisan unsa nga buluhaton sa balay kaya man nato. Mao na nga ato silang paluyuhan kay mao na ang ila ganahan og sama sa ato na ginahimo. Ingana bugat kaayo ang mga sagbot kay buhi pa. Unya katul kaayo musabod sa akong liog. Pero wala na nako nadamha. Ang importante nga malimpyuhan aron nga matamnan og kalabasa para nga makagulay kami. Ingana na mga kabusyong ang ato nga life karon dili na nato kanon pa ang ato kagalingon ipaubos na nato ang ato nga fried sama nako no nga wala maanad diri sa trabaho sa mao nga mga dapaw-dapaw kay hibalo mo nga allergic kaayo ang ako nga panit. Unya ang ako nga misis tanawa grabe ra gid niya nga pagka simple hayahay ra gid siya kaayo tungod kay nag-usab naman ang iyang bana nga si Busyong. Andam naman nga mutabang og mopaluyo kon mahimo. Dili na nako siya patabangon. Ako na siya giingnan nga ayo na og tabang pero kay likas man gid sa iya ang pagka kanang kugihan or mo trabaho. O na nga hapit na gid mahuman ang mga sagbot na ako nga ilabay og sa taod-taod malimpyo na siya mga kabusyong no malimpyo na siya og kana igo na lang na kung ano no kuhaan og sagbot tanaw na kita na ninyo kung unsa ang resulta limpyo na gyud og makarelax na gid ko ana mga kabusyong. Salamat sa inyong suporta na anatuod ta sa 10K plus followers. Salamat.